Tungod sa nasinating sunod-sunod nga mga sunog diin kapin sa napo ka mga panimay ang naugdaw, gibansay sa Talisay City Disaster Team ang mga pamaagi sa pagdumala sulod sa evacuation center. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Lan sa tanang barangay sa Dakbayan sa Talisay nga tinguhang ipaubo sa seminar training o simulation exercise alang sa disaster risk reduction and campsite management pilot barangay niini ang Biasong. Mga batang nangitaw inahan na apay high blood, mabdus o dagadang hulagway nga giatubang sa matag saksyon dinhi sa evacuation center sa barangay Biasong. Usa lang kini sa kasagarang mga eksena nga makita sa unang pipila ka oras nga buksan ang evacuation center kun adunay sunog o guban pang kalamidad nga masinati sa usa ka lugar. Umanusab nga tulo na kay gayon ning tuiga nakasinati og dako-dako nga sunog ang Dakbayan sa Talisay din sobra 20 ka pamilyahan ang apektado. Sa maong simulation exercise, mabansay og masuta ang kakuwangan sa pagmanage sa barangay sa mga biktima man sa sunog o katalagman. Usa na usab diini nga mainat pa ang pasensya sa mga barangay official ug staff. 3 days training. This is a disaster risk reduction management and camp management kung unsa ilahang nakatunan. So this training focuses on preparation. So sa wala pang katalagman, at least kabalo sila unsay angay nila pangandamon. Kung unsa pud ang ilahang rules and responsibility sa barangay nga dili lang puro tanan nga ari lang sa LGU Talisay, ali ni Mayor or sa disaster office. Mahibawa ng sab kun haom ba ang gitaganang evacuation center sa mga panginahanglan sa mga biktima. Daghan jud kuwang organize, unsa pag-organize, unsa pag sa pag-opening and pag-closing. Yes. Why gali? Why IDP karon nga nag-hysterical? We don't have evacuation. Yeah, multi-purpose. Kini nga lugar manggod is some kind of rural kanang urban poor. Nga di siya kay dako, di siya fit ba for kuan. Mao gina mo pinaka-primary nga problema karon. Hopefully by this year masugdan na sa atong administrasyon sa mayor. Gihangop kaayo sa mga residente sa barangay ang maong pagbansay. Mas kampante jud ko ana nga naatay additional knowledge bahin anang mga kuan sa panahon sa mga kalamidad ba naatay kahibaw-an gyud. Lantinguha sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office nga karong July nga maoy Disaster Resilience Month, mapaubos na gyud sa pagbansay ang tanang 22 ka mga barangay diha sa Dakbayan sa Talisay. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.